Usa ka tulumanon nagipasugdan sa Biblical Apostolate San Miguel Parish, lungsod sa Mahayag. Kulok Kapildo, tulumanon nga mag-ayag sa mga isyu, maruganan ug pagtulunan sa simbahan Katoliko aron ang mga magtutuo masayon. Dawat sa mga pangutana, mupasabota ug mupaampita sa mga gituhan sa simbahan. Busa na mugna kining tulumanon. Kulok Kapildo ug karon ania ang inyo mga magsisilyo. Mayong buntag og welcome na usab sa naanda natong tulumanon matag Sabado alas 7 ngadto sa alas 9 sa buntag. Tulumanon kini gipasiugdahan sa Biblical Apostolate San Miguel Parish, Mahayag, Zamboanga del Sur. Bus pagtugot sa atong Padre Cora, Reverend Father Ramonito Hilot o kang Reverend Father Fred Kailan. Gimugna kining maong tulumanon alang sa pag-edukar labi na sa atong mga kaigsuonan nga mga Katoliko nga kulang pa taon sa kahibalo mahitungod sa atong pagtulunan. Usa ato kining pagasugdan samtang nagpaabot as tong kauban Brad Earl Sanchez, si Brad John Lumayag o si Brad Jonard Calbonero dili na to ikauban tungod sa kaimportante sa ila usab nga mga lakaw. At ato kining pagasugdan pinagi sa hamubong pagampo. Sa ngalan sa Manog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langitong Amahan, ani usab kami magpadayon sa pagtuki sa balaan mong pulong. Uban ni kami, kaya wala kami mahimo kung wala ka. Kung wala ang imong tabang, busay padala ang imong balang espiritu, aron sa inyo ni Ana, among mapasabot sa mga kaigsuonan sa tumang kasayon o masabtan usab nila ang imuhang dala ng imong pagtulunan. Ing tanan namong tuhan nga madawat, nga puno sa pagtuo, nga pinagi ni Kristo, uban sa mahal nga Inahan Birhen Maria og sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit. Amen. Sa ngalan sa Manog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag pag-usab mga suki namong tigpaminaw sa atong naanda ng tulumanon matag Sabado alas 7 ngadto sa alas 9. Ban kanato karon speakers lawak si Ernie Cañete ang ato ang technician. Ya pasalamat tao na sa atong labang makagagahaw mga Dios nga iya pagkitang gihatagan sa daghang mga grasya aron sa inyo ni Ana makapadayon usab kita sa pag daig kaniya. Aya pasalamat pud ta sa atong station manager nga kanunay naghatag suporta nga mapabati ang atong tulumanon nga Kulo-Cabildo dinhi sa istasyon sa DXUM ang 92.9. Excited kita nga pasalamat usab kita sa mga kaigsuonan nga nagsuporta financial og moral. Mga kaigsuonan nga way pagka puol sa pagsuporta moral pinagi sa makanunayong pagpaminaw sa atong tulumanon, matulun-anong tulumanon sa simbahang Katoliko. Pasalamat po ta sa atong mga kini nga tulumanon gihatod kaninyo sa Lenros Pharmacy, ang nailhan ng Lenros Pharmacy dinhi sa atong sentro sa Mahayag, Zamboanga del Sur. O nangita mo og tambal labi na sa pag-usab-usab sa panahon karon. So dali kay tang subawan, hilantan. So ay pagduha-duha duula ang Lenros Pharmacy kaya ang ilahang tambal barato apan epektibo kinigipanigihan sa ato ang Madam Proserpina Panilag bansayahang mga backup diha. So ay kalimot nung kamo nakinahanglan og mga tambal duula ninyo ang Lenros Pharmacy dinhi sa lungsod sa Mahayag, Zamboanga del Sur. O usab ang atong mga kaigsuonan nga naa sa Dumingag og ubang kasikbit nga mga dapit. Kung kamo nangita og matimo-timo, mas snacks, duulan ninyo ang Patiluna Snack Center diya sa lungsod sa Dumingag. Lan himutang duol sa jeepney og habal-habal terminal. So ay kalimot Patiluna sa Snack Center nagbaligya sa nakadayang mga klase sa snacks o mga aynon ta pantulak, tubig o mga shake, tamak sa avocado shake o mango shake.
Ay kalimot Patilunas Snack Center. Kini gipanagyahan sa ato ang suod nga higala Brad Edgar o Sister Leah Patiluna. Ug usab alang sa tumang kaigsuonan nga hilig mo kaon og balot o itlog o Pinoy o kaha mamuhi kamo og piso. So ay kalimot duulan niyo si Brad Toto og Sister Lodi Ramayrat sa naslan himutang sa lungsod sa Dumingag. O niya tapad sila nasgutan na to nga Patilunas Snack Center. Ay kalimot, gusto mo og itlog, balot, Pinoy o mamuhi mo og piso. Duulan ninyo ang magtayong Brad Toto o Sister Lodi Ramayrat sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Usab ang mga kaigsuonan to nga gustong mobaligya og kupras diya labi na diya sa Dilusom. So, duulan ninyo ang magtiayong Brad Gideon og Sister Adelaida Sarsali ay anaa diha ang ilang Copra Buying Station. At bangkay sila sa basketball court o barangay hall sa baryo sa Dilusom, Mahayag, Zamboanga del Sur. Ay kalimot, Gideon and Adelaida Sarsali ang atong naisgutan nga mga pangalan, mausab ang nagdumala og tagya sa buying station ya sa Dilusom, Mahayag, Zamboanga del Sur. Pasalamat po ta sa itong mga kaigsuonan nga kanunay nagsunod sa itong tulumanon. Samtang nagpaabot ni Brad Sanchez. Pasalamat po ta sa itong mga kaigsuonan diya sa Guripan, mga Barriento sa family, Amigings family, Biral, Sande, Villarmeno, Pamat, Birao, Ponsi, Duresa, Apale, Hermosilya, og sa tanan nga mga kaigsuonan nato diha. Usab ang mga panis sa family. Salug dako, Bakers family, Matugina, Saison, Montipalcon, Palacio, Luayon. O guban pang mga kaigsuonan nato nga nanahimutang sa Salug dako, sa Upper o sa Lower Salug dako. Mga kaigsuonan to sa Balamban, Bocabals family, Solomon, Agad, Largo, Ritesa, og uban pang kaigsunan to diya sa San Jose, Lumains family, Bulok-Bulok family, Nalsaro, Puot, Ricalde. Nya sa Panagan, Compound, Briones family, Kapadngan, Loberanes. Nya sa Balanan, Brad Larry Alduhesa, Brad Ernesto Ecot, Brad William Rebella sa Mangiles. Anya sa si Brad Tata Roman o Brad Edgar Patiluna sa Dumingag. Kadinis sa sentrong bahin sa lungsod sa Mahayag, atong pagtimbayag may muntag kang Sir Tasio Albarico, Ma'am Arsing Navia, Ma'am Rose Ripolye, Sir Dio og Fatima Pirater, Sir Roy Loyola, Sir Marcial Sabillano, kang Eli Villarrubia, kang Brad Ramon Quaresma, ang Brad Julius og Sister Belsimi Makalisang, kang Brad Boy Dingal, mga Antikina, mga Noblisa family, kang Ma'am Marian Vargas Tarundoy, kang JR Kabasag, sa mga tindero, mga tindera sa og mga driver sa atong lungsod, mga kapulisan na to nga kanunay nagtukaw og nagtukaw alang sa kalinaw kahusay sa atong lungsod, sa ato ang municipal jail, itong mga PGMPs o atong mga inmates diya, mayang buntag, mayang pagpaminaw. O diya sa mga kasikbit nga mga kalungsuran sama sa Josefina, Dumingag, Tambulig, Medsalip, Ramon Magsaysay, kang Brad Gabriel Edulyantes, nya sa Aurora, kang Brad Rudyard Kandungo, kang Brad Bubong Magsayo usab. O niya, bisan pa sa atong mga kasikbit nga mga kalungsuran, kutos maabot sa atong pagsibya, sama sa Bonifacio o dinhi sa Tangub City, maying pagpaminaw, maying pagpamahaw kanatong tanan. Tanan lang gyud nga mga suki atong tipaminaw. Unya ang ato diayng usas sa mga magtutudlo sa Panagaan National High School, kang Sir Rodrigo Luding Abrigana. Mo na igadala sa ato ang murag District 5 man siguro ni gidala niya dinhi sa atong kapilya dinhi sa ato ang lungsod sa Mahayag, no? So maing buntag sa tanan. O niya,
Samtang paabot as tong kauban Brother Sanchez. Pahinumdom na to as tong kaigsuonan nga kung doon na mo ipangutana, inyong ipangutana sa ato nang na mention nga number. Usbon puton Brother unya dapita. Nya mula gina nga atong gihangyo itong mga kaigsuonan nga kung mangutana, ibutang sa natos lugar ang atong mga pangutana. Kay mudawat magitag pangutana. Nya kung say among tubag dinhi, inyo lang nang paluapon base sa among tubag. Mao nay pamaagi sa maayo nga pangutana o diha masukod ug unsa kahungaw ug unsa kahugot ang gibarugan sa Iglesia Katolika kon ingon ana nga paagi sa pagpangutana. Dili kay mangutana ta unya pagkahuman ug unsay tubag, hukman nato ang nangutana. Hukman nato ang tubag sa pangutana. So dili ingon ana ang pamaagi. Okay. At o kami sa mangutana, mo follow up man gid mi sa among pangutanon na dili kinahanglan nga atong atua pag yung hukman ang atong kaigsuonan nga nag program o nagtubag. So ato ding pag ato usab nga pag timbag may buntag sa atong mga kaigsuonan diya sa Josefina kang Sir Unto no og tung kauban namo dito sa Simata og atong mga kaigsuonan diya sa Simata maayong buntag maayong pagpaminaw ninyo nga di lang nako patagsa-tagsa kay wa po ko'y kopya sa mga ngalan ng taon nyo noon kang Brother unya dapita na ato'y kopya sa Brother og atong masiguro nga ma-mention mo niya dapita no. So may na lang pagpaminaw ma-mention og dili ma-mention sa atong kaigsuonan, may na lang pagpaminaw ninyo unya hulata ang among mga paghisgot-hisgutan karon. Unya balik ta sa atong pagpahinumdom sa atong kaigsuonan nga kami mudawat gid pangutana pero atong usbon nang lansad nga ato sang ibutang sa lugar nga ang inyong pangutana sa dihang tubago na. So dili kinahanglan nga inyong hukman ang among tubag, dili kun doon na mo'y interpretasyon inyo hara man sad na nya paluapa lang ang among mga pangutana, ang among mga tubag paluapa lang kay mula gina masukod ang atong pagtulunan, atong gibarugan unsa kahugot ug unsa kaluak diya lamang sa pagpaluap sa mga pangutana nga dili kinahanglan nga atong hukman human mo tubag. Kay natural man nga di kita pareho og pagtulunan pero kinahanglan do na tay comparative study. Ayaw sila ang inyong ang mga kasing-kasing ninyo, ay sila ang inyong mga salabutan kay aron sa ingon niya na mulutaw ang kamatuoran o matudpas pala ang kasulatan ang kamatuoran makapalingkawas ka na to sa kaulipnan diha sa pagtuo niya ng dili gyud kamatuoran nga atong gituhuan. Busa mao na ang atong sultis to mga kaigsuonan nga mangutana. Yawa kita mahadlok anang pangutana kay dili man kita maoy nagsalig lang sa atong kahibalo. Tod kay kini atong kahibalo wala ra ni kumingking ra ni sa naibaluan o wala gyud kani kapuslanan kun dili ta mopasakop sa gitawag tog magisterium. Unsa man ang magisterium? Ang kapunungan sa mga magtutudlo nga gibilin sa atong Ginoo para pagsangyaw sa maayong balita. Kay ang gibilin ang simbahan nga gitukod, kapunungan nga gitukod sa atong Ginoo, do na may katungod sa pagtudlo o do na say gahom sa pagtudlo. Nang mabasa na to sa San Mateo 28 versikulo 19. Tudlo is las tanan nga akong gitudlo kanyo. Tudlo is las pagtuman sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Busa
kinahanglan nga magpatudlo gid puta. Kay kadtong dili magpatudlo, mao kadtoy dili gyud mo asenso, dili gyud mo uswag sa iyang mga panghunahuna o wala gayoy pag improve sa iyang nakatunan. Na dili lang kay Biblia lang mo itutuan kay ang abala ang kasulatan gipadayag kanato sa Dios, dili lamang sa ang kamatuoran gipadayag kanato sa Dios dili lamang kay diha lang sa Biblia. Ay di kita kabasa sa usa ka verse nga nagingon nga Biblia lang, kanang pagingon nga Biblia lang ang tuhuan, di man gina mabasa sa Biblia nga nagingon nga Biblia lay tuhuan. Ang basahon nila kanamang 2 Timoteo 3:16. Wa man kita mag-ingon diha nga Biblia lang ang tuhuan. So naano gi ingon sa balaang kasulatan nga kinahanglan ang pares ang kauban sa ang libros Ginoo dunay kauban naa sa Isaiah 34 versikulo 16. Matud pa dinhi, susiha og basaha sa libro sa Ginoo, walay usa kanila nga makulang o mawad-an sa iyang pares. Kay pagbuot kini sa Ginoo o ang iyang espiritu maoy magtigom kanila. So unsa kuno ang libro sa Ginoo? Dunay pares. Hinahanglan nga dunay pares, dili kay Biblia lang. Kay og Biblia lang walay pares. So kinahanglan nga dunay gyoy pares. Og unsa kanang pares? Mabasa kana nato sa The Living Bible naa sa Job 8:8. Ang atong mabasa, mao ni ang atong mabasa mga kaigsuonan. Sa Job kapitulo 8 versikulo 8. Read the history books and see. Basaha ang libro sa kasaysayan og tan-awa. So mo nga kinahanglan basahon. Nya naa suggest, but the wisdom of the past will teach you. The experience of others will speak to you, reminding you that those who forget God have no hope. Mao nay mabasa to sa Job 8 versikulo 10 11 ngadto sa 13 nga kananang kinahanglan ang mabasa kitang history. Kay ang wisdom of the past, ang kaalam sa nangagi, will teach you. Magatudlo kanimo. The experience of others will speak to you. Ang mga kasinatian sa uban magasulti diha kanimo og magapahinumdom diha kanimo. Una nga kinahanglan nga tunagyoy kompleto ang libros Ginoo matud pa sa Isaiah 34 versikulo 16. Anya ato ding pag timbayag maing buntag sad kang Sir Ricky Alagasi, no? Na ako naminaw si Sir Ricky Alagasi karon maing pagpaminaw maing buntag. Ay kabaluman si Sir Ricky kuno sa itong gisgutan matag Sabado muna, therefore kaingon ta nga naminaw gyud ni si Sir Ricky, no? Utang magtutudlo sa Punyaw National High School. So, balik ko na to mga kaigsuonan nga kon doon naman gani lunlon o ginunta nga kompletong kamaturan, kinahanglan nga dili Biblia lang ang tuhuan. Tungod kay diha sa pagbasa-basa sa Biblia lamang ang tuhuan, miabot na og 43,000 ka nagkadaiyang mga tinuhuan karon ang nias kalibutan rehistradong mga tinuhuan. Muna nga dili na katuhuan nga Biblia lang. Nya balik ko na to nga tungod niya atong texter nga mangutana hukman ta dunay atong challenge usab kanila. Kung mao magani na ang inyong kinayas pagpangutana, kinahanglan nga gusto mo dili kinahanglang magdebate ta na one on one,
Kung ang kamo mo ay mamahayag, kami mo ay mangutana, base sa inyong pamahayag, o kami say mamahayag, kamo say mangutana base sa among pamahayag. Nya, kita igsuon naghapon ta. Di kinahanglan nga mag-away ta tungod diana. Nya, wala gina nga doon na tayo na atubang with Brad Jonard and Brad Earl Sanchez dito sa panimalay mismo ni Brad Earl sa lungsod sa Mulabe. Nya, atong gihulat nga mobalik atong igsuon nga mga dili Katoliko. Nya, naamtos lay assignment. Wala pa gyud ang taon makabalik, no? So, ato lang hulaton basig na aras lay, basig na busy ra sila. Atong hulaton kay naamtos lay among gi-assignment nila. Nga matud pa nila nahibilin ang ilahang referensya nya tubagon lay nigbalik ay naa kuno sa ilahang history. So, atong tan-awon, atong tagdon nya ato sang tan-awon kon ang ilang gigamit nga history is standard reference ba nga history. So man ang standard reference madawat sa tanan, madawat non-sectarian, that is non-sectarian reference. Madawat sa tanan nga mga denominasyon tungod kay tinuod. Gawas lang sa dikit mo dawat, no? Nya gidawat sa mga dagkong eskwelahan tungod kay ang gisulatya mga tinuod, mga kamatuoran lamang. Muna nga atong pahinumdom sa atong mga kaigsuonan pagbaton pagkuan naunta ang kinaiya nato sa gitawag og kanang pagkaablis tung hunahuna nya do na tay comparative study atong tun-an ang atong mga pagtulunan. Di lang ta mo hukom dahil Katoliko nga makakita tag Katoliko mura tag nakakita og panuway. Di lang ta mo hukom ana tungod kay dunay konkreto nga kasaysayan ng Iglesia Katolika. Muna nga dili ta mag hunahunao na to sa diha nga aduna tay mga pagsulti. Okay, bisan pa sa Biblia diri sa bagong tugon diri sa bagong tugon kaigsuonan dinhi sa buhat dinhi sa mabasa nato sa buhat sa mga apostoles nga dunay mga tao nga misupak sa kamatuoran, dunay mga tao nga gibabagan nila ang mga apostoles pero giingnan sila nga ayaw niyo sila didi kay kun kini iya sa tao mahanaw lamang kini pan kun kini iya kini sa Dios makita lamang og mahibaw-an lang unya ninyo ang inyong gikaaway dili tao kundi ang Dios mao inyong gikaaway. Una nga ato nang tin-awon pagayo. Unya sa miaging Sabado atong gisgutan may tungod sa Santo Niño nga wa na to wadayon na to ma-explain tungod sa doon na sa type mga paglaktaw sa atong programa naay panahon nga wa sad mutingog nga ato ang diksyon. Wala nga atong gipasabot ba ni Brad Jonard o Brad Earl Sanchez itong miaging Sabado. Wala nga at matud pastong kaigsuonan kining Santo Niño ang Ginoo ba Santo Niño. Nabalik ko na to dili unta makaingon ang atong kaigsuonan niya na makapangutana kun nakabalo pa sa termino nga gigamit ang atong mga kaigsuonan. Sabi na mga isla nga si Jesucristo ba Santo Niño? Well, kung nato basahon na to na dili sa Binisaya. Ang pulong Santo Niño dili Binisaya, usa ka kinat sila nga pinulungan o kana mabasa usab sa Biblia nga kinat sila. Di na to nabasahon ng kinat sila sa Binisaya kaya di magina mabasa. Wala nga
Si Jesus ba Santo Niño? Oh. Mabasa na to. Naa sa Spanish version nga Bible, sa New Version International. Ang Spanish. Naa sa Lucas 1:35, mga kaigsuonan. Ato guning basahon para dili kapitulo baba bersikulo laway. Sa Binisaya, mga kaigsuonan, atong mabasa diha nga balaang bata. Pero sa Kinatsila, mabasa na to ang Santo Niño. Nasa Lucas 1:35, mao ni ang atong mabasa. El Espíritu Santo vendrá sobre ti y el poder del Altísimo te cubrirá con su sombra. Así que al Santo Niño que va a nacer lo llamarán Hijo de Dios. So muna itong mabasa sa San Lucas Kapitulo 1, versikulo 35. Muna mga kaigsunan nga, ang pulong Santo Niño, mabasa sa Biblia. Nga, mayos lang nga, unya, nga anong gitawag man na o Senyor Santo Niño. So, naamanggod mga kaigsuunan sa mabasa mo na to na nga kanang bata nga matao usa ka na ka Ginoo. Kanang bata nga matao nga mao si Jesus, mao na ang Ginoo. Una nga gitawag siya og Senyor Santo Niño. Tan-aw na to na sa Biblia nga Spanish, kana sa dictionary, ang pulong mga kaigsuonan nga Senyor atong mabasa diha. Nga kana di ay sa Spanish, ang pulong Senyor ang usas kahulugan ni ana Lord. Ato ganing basahon ang Spanish o ang arita sa Spanish, no? Senyor. Yan lang nga mogamit kita referensya dili kay ato lang panghandakan ng mga pinulungan ay dili na pwede, no? Dili na pwede og ato ng liatan. Kinahanglan gina. So, nara ang usa sa kuan na to arita sa Lord atong kuan ang Lord. Unsay kahulugan sa Lord, no? Na Senyor sa Katsila pa, Senyor. Muna nga Senyor Santo Niño, nagpasabot ka kanang bata nga matao, usa ka bata nga balaan, Ginoo. O na gitawag og Senyor Santo Niño. O may pagkabot sa itong kauban, Brother Sanchez, gikan pa taon ni sa Mulabi. Anya, kana na ang bisag busy kay Brother, pero makikuban gyapon na to. Nang akong gisugdan, Brother, ang monitor man siguro ka, ang recap ta bahin sa pulong bahin Santo Niño. Kentum kaigsuonan, mangita magkinatsila dito sa Binisaya, mangita kinatsila dito sa English. Bisan gani kanang pig di man na mabasa dito sa Binisaya, kanang pig in English man. Isod sad gayog basahon nimo na dito sa Binisaya. Una nga maghinay ta na mga kaigsuonan kay kanang atong pagpunay og okay man ang mo objekta, pero ato sang hunahunahon kanang pag-object na to di ta mahimo ba nga kanang na ang natawo lang ta aron mo object aron dili atong pangitaon og unsa gyud tinuod kay lisod ba na nga mo kwanta mo ditso lang ta og kanang na ang comment wa ta maghunahuna. Kung atong basahon Lucas 1:43,
pagkadako matudpas ni Santa Isabel, pagkadako sa akong kalipay, nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Kinsa may miduaw si Birhen Maria. Kinsa may Ginoo nga gipasabot ni Santa Isabel, si Jesucristo nga matao diha ni Birhen Maria. Una nga, kanang Senior Santo Niño, kung nakasabot kanang batang balaan, mao na ang Ginoo. Usa, dili unta ang ngayan. Di na to balik-baliko ng ato ang mga komentaryo nga wasad matulong. Ay, isod sad kayo na nagsige ta komentaryo wa di ta kasabot sa atong wa di tay basihanan. Yo atong ihatag kang Brad Earl ay wa pataw ni makatimbaya Brad Earl. Daghang kayong salamat ba to, may muntag niya sa tanan natong mga listeners na ulahita kay atong suki pod wa may lain pong trabaho, so wala na taw-tawran kita. Niya tuguti ko sa pagtimbaya sa atong mga listeners bisag ulahin na ta. Nga labi pa diha sa Simata, Sentro Capilla. Ang silang ato ang presidente diha si Sister Adelina M. Katapan. Although nangumusta naman to sa Brad Toto kaniha. Ya si Brad Marcelo Umungos. Ingon man si Brad Milanio Romero. Nga ni Brad Boy Katapan, nga Brad Buktoy Reyes, ang ato ang BE coordinator. Nga si Francine Ortiz, ang atong zone chair o uban pang dihang taga Simata. Nga labi pa ni Sir Loloy Mir. Nga atong nagkandaktag BBS1, ipagamit yun ang ihang projector aron yun mapasayon ang atong pag-facilitate. Iman ni Sir Alex Garces nga ato ang head teacher diha sa Alicia Elementary School. Nga ning kamot usab kini nga mapambit usab ang pagtuong Katoliko. Iman ni Brad Robin Umpad diha sa iyahang ini ang farm sa Ramon Magsaysay sa Buanga del Sur. Nga ni Brad Joselito Babor. Nga narba ito i-question si Brad Joselito Babor. Nga nalimot ta kay wat putay load. Nga nakalod ta wa gid puta kay hinumdum. So ato lang ang tiksan yang tataod. Nga ni Sir Albert Unto, naman ni Sir Larry Kipit ang atong kauban sa Biblical Apostolate diha sa Josefina sa Buanga del Sur. Nga dito kalimtan ang ato ang kanunay yung tigpaminawa no sab diya sa Ramon Magsaysay, labi na ni Barangay Captain Brad Clemente Magsayo diya sa San Fernando, Ramon Magsaysay. Nga man ni former municipal councilor diya sa Ramon Magsaysay si Brad Candido Unyot. Labi pa silang Brad Felipe Catada, Brad Windel Catada, nga man si Brad Sergio Nonong Baryon. Nga si Sister Conching Kalunsag nga tong Santo Niño Pares, Ramon Magsaysay Fiscal. Nga tong duha ka pare diha si Reverend Father Salvador Bads Banga, nato ang Diocesan Biblical Apostolate Director. Iman ni Reverend Father Renato Haiktin. Nga si Sir Pablo Soles nga nanikamot usab ding mapaambit nga ato ang pagtuong Katoliko. Nga ingon man sa mga Ronquillo family o Aligaya family diha sa Ramon Magsaysay. Nga dito kalimtan atong sponsor si Colonel Nolito Navarro, retired Colonel Nolito Navarro. Nga kanunay usab mag-likes, magsunod sa tuang uploaded files diha sa YouTube. Ingon man si Brad Al Retolia. Nga to sang higala po kayo nga wailingaw sa mga leisure time mo views sa tuang YouTube. Si Brad Gilbert Kumiling that's Melbourne, Victoria, Australia. Nga ingon man si Brad Nestor Caninio. Nga kanunay usab kining nag-view sa tuang file. Nga lipay sab siya nga ma-mention sad kuno iyahang pangalan. So daghang salamat muning niya sila nga bisan tuwas layong nasod. Nga kumbati usab sa ilang mga kaubang mga Pilipino nga nakigambit sa pulong sa Ginoo labi pa dinhi sa pagtuong Katoliko. Unya lang usab sa mga texter nato, ay huwag kalimot ay ari mo text sa ato ang open text line ang 0907-617-8805. So atong usbon atong text line alang sa inyong mga suggestion, mga pangutana o panahom, ingon man pakigambit kung sa inyong mga idea ninyo, may tungod sa mga gipanghisgutan. Mo text kamo sa 0907-617-8805. So mo ka ng atong text line. So, nahisgutan naman tong Brad Tuto, bahin sa dilaging ni Senyor Santo Niño, anong gitawag og Senyor, nga batang gamay man. So, na-explain naman to.
Nya kini laging kulang ta sa kahibalo. Mao man na ang tama ra ta sa pagutbot. Dito di kalimtan di ay si Brad Shusyo Cervantes diha sa Bagong Ariusa, Mulavi sa Puga Resort. Ingon mas tanan mga tigpaminaw diha sa mga Sumayang family, Carillo family, human sa mga Manayan family o sa tanan na lang yod ibuok diha dapita sa Bagong Ariusa, Mulavi sa Puga Resort, diha sa Jubigons, diha sa Malili. Nga diha sa Lumapas Bonifacio diha silang mga Ibisa family. Ingon man ni Brad Sigundino o ng Victoria Ibisa. Ato ni mga gidikanan na itong higala usab nga si Brad Arturo Ibisa. So, may na lang pagpaminaw ninyo dihang tanan. Ngayon diha sa kining diri sa Bagong Argao Mulabi sa Buong Resort. Nga to ang alagad si Eucharistia, si Brad Susimo Tado Sali, ngayon si Brad Amado Munton, nga tong kapilya leader, si Sister Julieta Sali. So, mayong pagpaminaw ninyo din ha. Niya, ato ni aging simana Brad to, ato man tong napaambit nga doon ay makik-share na to. Yang karon wa nagyoy text gyud nga muanha pa bas balay. So gitagaa man to na tog assignment. Nga mo na ang lisod lagi kayo ning magangkon-angkon lang. Nya magpamatuod nga taman ra bitaw sa pagangkon-angkon nya wa gyud sukaranan sa kamaturan kana bang factual evidence, mga proofs and evidences. Wala gingon nga kontra documentum non valid argumentum. Abi sa unsa pa nimo kamayong laki mga istorya, o niya, ang imong istorya argumentum kontra factum, wa gid nay nada. Wala na kay giangkon man niya nga kining San Mateo 16:18 sila nang naa. So muna na nga gi-follow up og pangutana, uyon ba mo nga kini niyang San Mateo 16:18 ang gingon sa atong Ginoo nga dili mapukan, uyon ba mo nga di gid mapukan ang katilingban nga gitukod sa atong Ginoo. Nga nakanindot kay sa ilahang Biblia ang gidala. Kay ang gibutang gyud dito nga gitukod ang congregation. So nga I will build my congregation. So klaro kayo. So instead of iglesia, congregation. So nindot kayo. So gisakya namo ang iyahang termino nga gigamit sa Biblia nga congregation. So therefore nikingon natong Ginoo nga bisan pa ang gangaan sa kamatayon dili makalumpag. Naoyon ba mo nga kini ang gitukod nga congregation sa atong Ginoo dili mapukan bisan pag-unsaon. Na dako kayo magsanong. Nya so kay oyon man mo. Nya kaning inyohang grupo ni tungha man nining mga tuig 1870s. Ang pangutana kinsa may pangulo ninyo o ka membro sa matuig sa kalibo. Kay ingon man ka nga di mapukan. So na nga mayop mag-research pa nga mo na atong gi paabot gyud yadtong niaging Sabado pero wa man gyud ning abot. So na nga kini laging mangangkonta nga wa tay igong kapasikaran factual. O niya, dunay mga isyu nga dili ko na ta mo gamit og history. Although gipasabot man tong Brad Tuto kaganiha. Nga kining kasaysayan party kana aron kita mahibaw. Kay kinamduman nga ang Biblia nasirado na. Sa mga tuig 405 AD gipublikar sa Iglesia Katolika ang unang Biblia. Mao ang Latina Vulgata, Latin Vulgate. O niya human niya na mga katuigana, dunay kasaysayan ang Iglesia nga gitukod sa atong Ginoo nga dili mapukan. Iya kaning iglesia nga gitukod sa atong Ginoo nga dili mapukan, dunay walay bugto nga kutay sa mga pangulo ug mga membro. Wala na nga ang atong Ginoo ni saad man. Sa Mateo 28:20 nga siya kanunay mag-uban sa iyang iglesia nga gitukod. Nga matud pa niya nga kini ang iglesia nga gitukod dili mapukan sa Mateo 16:18. Wala na nga ang mga sakop way bugto ang kutay gikan ni Ginoong Kristo ipasa ngadto sa mga apostoles. Gipili si San Pedro nga mo'y pangulo sa mga apostoles. Wa ilisi ang pagkapangulo sa atong Ginoo, kundili bilin kana diri sa kalibutan tungod kay nga atong Ginoo mosakaman sa langit. Muna na nga iyang gipialan si San Pedro nga isip mo'y pangulo taliwala sa mga apostoles. Og dili kay taman ra sa mga apostoles, dili lang kay taman lang ni San Pedro ang maong iglesia, kundili way pagkapukan sumala pa sa saad sa atong Ginoo. Muna na nga maningil gayud kita nga kung mangangkon manggani mangahas sa pagpangangkon nga sila ning ang gitukod nga iglesia, so kinanglan nga manubag sa mga pangutana. Kay duki-dukion nato dili lang kay taman ratas pagingon nga higugma natong Ginoo. Unya atong gipaambit ang pulong sa Ginoo. So sa atong paghigugma kinahanglan higugmaon usab nato ang lawas. Kay naa sa Kolosas 1:18 nga kining iglesia
Mao man niyang lawas sa atong Ginoo. The mystical body of Christ, kining kapunungan nga gitukod sa atong Ginoo, mao man ni iyahang mystical body dinhi sa kalibutan. Muna na kung gigugma na atong Ginoo, gidawat na atong Ginoo, higugmaon nato ang ulo, labaw na sad apilon ug higugma ang lawas nga mo'y gibilin sa atong Ginoo nga usa ka kapunungan. Yes, Kristo ang ulo. Manang Kolosas 1:18. Unya nahitabo karon daghan kayo moingon nahigugma sa Ginoo, gihimo nilang manluluwas, personal pang manluluwas, pero gisalikway ang lawas. Insakto ba na? Kompleto ba ng pagigugmaa sa Ginoo? Nga ang ulo ray gihugma samtang ang lawas gisalikway nga maong iglesia ang gitukod sa atong Ginoo nga di mapukan. Mo man na nga ang hangtod karon atong gipaabot gyud nga motek sa ato ang higala. Nga naas laing sikta nga makigambit kanato aron mapadayon ang ilang ining niya ang gihatag natong assignment aron ilang tubagon ang maong assignment. Ambot lang unsay gidangatan. Pero klaro na kayo bisan pag dili sila mo adto makakonclude kita kay igor man sila nangangkon wala na nga labihang pagka bangkaruta sa kamaturan sa ilahang pangatarungan nga tama na sa pangangkon pero wa gyoy ebidensya o ikatugan nga kasumpay gikan sa mga katuigan nga diin natukod nilang sikta hangtod pabalik ngadto sa mga apostoles. So man na nga ang atong gipabot yod nga hangtod karon wa man gyud mo text pod. So man na nga ang kini laging mangangkon ta nga kita nang naa biblically. Wala na ang tama ras pangangkon pero way ebidensya, way katugan. So wala na nga mahitabo gayod nga ang maong pagpangangkon taman ra sa angkon-angkon. So dunay pangutana nga gikan sa last 3 digits nga 313 ato sa ning tagton. Good morning. Tana lang mi wala bay bendisyon ang mag-ipon-ipon lang ang babae o lalaki. So gikan sa 313. So kung atong lantawon ang moral aspects nga kini kong bendisyon sa Iglesia Katolika nga gipiyal sa atong Ginoo ngadto sa mga tinugyanan mao man ni ang paghimo gyud nila. Sama ra nga kung gihiusa mo sa Dios walay bisan kinsang tawo nga sana ibuwag. Nga ang imong gisgutan bendisyon man so ang ato'y katubag nga sa ato lang kining kaugalingon nga panghuna-una nga wa nila mambiti ang grasyang makasantos nga pinagi sakramentos kaminyoon. Una na nga kining imong gingon nga nabendisyonan ba? So sa ato lang kaugalingon, wa gyud kay ngano ang sakramento usa sa mga agianan sa grasya. Una nga dunay gitukod ang atong Ginoo nga sakramentos kaminyoon. So muna na nga moingon kita nga wa gyud so maningkamot lang, dili lang pud kay taman ra diha, maningkamot gyud nga modawat niya ng sakramentos kaminyoon. So hinaut nga matinawan nga dapay laing follow up gikan sa laing pangutana 852 tama jud ka Brad higugmaon jud ang ulo. O syempre higugmaon jud ang ulo apila pug lawas ug higugma dili kay ulo lang. Yang atong ulo sa Ginoong Kristo yang lawas nga gitukod nga maong mystical body iglesia gisalikway kay naa nang tinukod og tao. Mayo ba na nga igor kaningon higugma ka? Unya wa nimo higugma sa diyang lawas na gitukod kay gisalikway kay naa ka nagpasakop niya ng lawas nga tinukod lag tao sa Amerika o ahang dapitas kalibutan. So na nga kung higugmao na tong ulo nga mao sa Kristo apilon tong higugma yang lawas kinanglan doon nagyoy harmony. Nga kung tinuod kan higugma ang kitatibuk-an ni Ginoong Kristo ang ulo gang lawas nga rin ang katilingban nga gitukod usa ka divine society nga yang gitukod. Nga ningon siya si San Pablo ningon sa Kolosas 1:18 nga ang lawas mao ni iglesia, si Kristo ang ulo, yang lawas mao ang iglesia. Nga kinanglan nga kung mudawat dawaton usab nato ang maong lawas kinana sa Efeso 5:23 si Kristo ang manluluwas sa iglesia. Ikit sa man iglesia mo ning katilingban yang gitukod. Nga na sa Efeso 5:25 gitugyan gyud ang kinabuhi alang ning iglesia. Dili ni kay iglesia nga bisan unsa lang o dili ang katilingban nga gitukod sa atong Ginoo
Nga na San Juan 10:16 nga may usa lamang ka panon ug usa ka magbalantay. Nya ang kining mao magbalantay way lain, ang mayo magbalantay si Ginoong Kristo na San Juan 10:11. So pangandoy na si Ginoo ug iyahan ang istorya nga dunay usa lamang ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Mao magani nga dunay pipila nga wa pa masakop nining maong panon. Nya man na giagda kita. Nga kinahanglan mo pasakop ta niana. Nga kung gihigugma nato ang Ginoo higugmaon sa natong iglesia, dili lang kay ang ulo nga mao sa Ginoong Kristo ato sang iapil ang lawas aron makumpleto. So ato sang ihatag pagbalik ni Brad Toto. So na Brad nga kung higugmaon nimo ang ulo, iapil sa dang lawas. Kaya importante na. No? Ang ato mo kaigsunan, kung gisla mo ingon nga nahigugma mi sa Dios, pero mahurog ra maguna og diha ra kutob sa istorya kay higugmaon nimo ang Dios niya ang ulo ras nga mao si Kristo, medyo dili ta katuo nga si Kristo na. Kay kung tinuod nga nahigugma ka, apilon gyud nimo ang lawas. Di man na magbulag si Kristo ang iyang lawas. Anay usa sa bantayan nato mga kaigsuonan nilaging pagpahaom. Dili lang kay pagpahaom, kaning pag-apply gyud sa tinuoray nga kahibalo mahitungod niya na. Kay lisod man kaayo nga ang kaputol ray mong dawaton. Wala gid nga ngano mang gyud nga ang atong kaigsuonan mao manay ilahang iwali tungod kay di lagi sila ka-prove nga kanang ilahang simbahan ang tinukod na sa itong Ginoo. Mo manay ato yung pangutana sa mga naminaw nga mga igsuon na mga dili Katoliko, mo man ginay amo agyod nga puntarya gyud sa pangutana. Kining simbahan nga imong gipasakupan, kining imong gikugihan gyud og sa kasakas mga kabalayan, mao ba ni ang simbahan nga gitukod sa itong Ginoo? Ang tubag na brother, mingon kinasla nga. Mao ni. Kay ug mingon sila dili mao. Pwede naman sila nga mulakaw. Di man mao. Kay si San Juan, mingon magi San Juan sa 2 Juan 1:10, kon 2 Juan 10, mingon magi siya nga kinsa kadtong nagwali og lahi. Nauna gani magsakasakas kabalayan nga nagwali og lahi, ipatunglo siya. Dili lahi tong patunglo kay kang San Pablo man to. Ayaw nyug dawata sa inyong panimalay. Di gani pangumustahon. Ato ganing basahon aron sure naa sa 1 Juan, 2 Juan 10 ato ning mabasa mga kaigsuonan. Naa sa 2 Juan 1:10 mao ni ang atong mabasa. Busa, kung may muanha kaninyo nga dili magtudlo dining pagtulon-ana, ato bang pagtulon-an sa mga apostoles? Katong pagtulon-an nga gikan pa sa 1st century, unang usa ka gatusan ka mga katuigan. Ayaw siya dawata sa inyong balay, ubisan gani sa pagtagad kaniya. Sa 11, kay ang magtagad kaniya nagambit sa dautan niyang buhat. Dautan man ning buhat ning magwalig lahi, brother. Ngano na nga atoan ng dipinsaan. Nya to mga kaigsuonan kugi nga mang kusog kay mo hagit nga sige makig Bible study ka, Bible study ta. Nya pag abot na sa ultima ora ato mga kaigsuonan daghan na og katarungan. Una nga kaingon ta nga mula gina matud pa sa panultihon way pangatarungan nga mulungtad kung kini wala sa kamatuoran magkasukad. Una nga sayon ra mo ko kay pagpangangkon pero lisod kayong pagpruiba. Kay ang number 1 gyud nga pangutana nato unmuan ha sa ato mao man gini. Kini bang simbahan nga imong gipasakupan, kining imong gisangyaw
nga nagsakasaka kas mga kabalayan sa mga labinas mga Katoliko mao ba di simbahan nga gitukod sa Ginoo. Wangkon mo kita brother. Mao. Sunod pangutana. Sa pag-ingon sa tong Ginoo diha sa dapit sa katapusan San Mateo 16:18 pingon tong Ginoo paghuman niya og ingon nga ikaw mo Pedro ibabaw ni matutukuron ko ang akong simbahan. Mingon man siya bisan ang gahom sa impierno dili makabuntog nining simbahan nga gitukod, akong gitukod. Nining maong simbahan, matud pa ni Jesus. Na, muuyon ka ba? Nga tong Ginoo, wala mamakak sa iyang pag-ingon nga bisan ang gahom sa impierno, dili makabuntog nining simbahan. O niya, San Mateo 28:20, matud pas tong Ginoo, nganong dili mabuntog, tungod ka kay sa San Mateo Kapitulo 28, versikulo 20, mayon to Ginoo, ubanan ko kamo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Kinsay gi sultihan sa to Ginoo ang kapunungan, ang simbahan ngayang gitukod. Busa tinaw og klaro mga kaigsuonan nga dako kayong pasalig sa tong Ginoo. Nganong dili mabuntog bisan pa sa impierno sa San Mateo 16 versikulo 18 bisan paggahom sa yawa dili makabuntog nining simbahan nga iyang gitukod tungod kay iyang ubanan ang iyang simbahan bisan pa hangtod sa katapusan sa kapanahunan. San Mateo 28 versikulo 20. Unya balik ko na to Ezekiel 12:25 unsay giingon sa tong Ginoo ang akong gipamulong mahitabo. Mao na nga gipamulong man sa tong Ginoo nga iyang simbahan ubanan hangtod sa katapusan sa panahonan. Muna nga mingon kita nga kay ubanan man sa Ginoo hangtod sa katapusan sa panahonan. Kay miuyon naman kamo nga kini mao ang inyuhang simbahan. Mao na mangutana kita. Uyon ka ba? Uyon ba kamo nga wala kini bugto ang kutay? Ang kutay sa mga pangulo, kutay sa mga nagdumala, gikan sa anyo 33, hangtod niining panahon na. Dako kayo slagsanong nga na, brother, no? Ay, ato mangyong na enkwentro personal ang atong kaigsuonan nga gustong makiguan-unuan ni brother. Murag mo to'y tubag sa atong panawagan, brother. Tingali ka monitor man isla, munang nagtinawagay siguro niya ito magkaigsunan. Kinsay muuna nila og atubang brother magigiuna. Wala nga lisod po og di na to tabangan brother kay daghan man pud sila gyud. Muna nga sa diha nga ato nang gipangutana kay di man mabugto ang kutay sa mga pangulo sa simbahan nga gitukod sa Ginoo unya mao naman ni imong giangkon ang inyuhan ni. Muna ito gipangutana, kinahanglan nga matubag ang pangutana nga gikan sa anyo 33 hangtod nining panahon na doon na kamoy katudlo nga pangulo sa inyong simbahan. Ay kung wa kamoy katudlo, nan kanang simbahan na kutob na sa pangangkon, walay kamatuoran diha kaniya. Unsa man? Ang itubag sa itong mga kaigsuonan na kinsa may inyong pangulo sa tuig sa kalibo na si Kristo may pangulo na mo. Di mo na mo itubag. Kaya atong tanawon, bisan pa, tanawon na to ang kasaysayan sa itong Ginoo, bisan pa sa anyo 50, wala na nga itong Ginoo. Sa 50 Anno Domini, wala na ang itong Ginoo, may balik na sa amahan. Bisan pag-alikas 40, wala na. Samot nag 1,000. Gawas lang atong nagmugna-mugnag sugilanon matud pang San Pedro. Kadaghan kaayong mga tao nga nagmugna og sugilanon pero mauray mo dala kanila adto sa kalaglagan. Mao man ay mabasa nato sa Biblia. Mabasa nato sa 2 Pedro Kapitulo 2. Mga kaigsuonan. Bahin sa mini nga mga tutudlo. Unsa may giingon dinhi? Ingon nga kaniadto may mga mini nga propeta mutungha usab diha kaninyo ang mga mini nga mga magtutudlo.
magpayuhot silag bakak og makadaot nga mga pagtulunan. O gisalikway nila ang agalon nga nagluwas unta kanila. Busa moabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Sa dos, apan bisan pa niini daghan ang musunod sa ilang mga buhat nga daotan. Daotan gid ining magsangyaw lahi di brother. Busa pasipadaan sa mga tao. At niadtong mga tawhana ang matuod nga dalan. Di ba? Kasagaran sa atong madunggan. Basta Katoliko, yan asiyawa. Basta Katoliko, di na maluwas. Oh. Busa atong gihangyo atong kaigsuonan. Karong Marso 5 ug 6, si Brad Nuidora nga former pastor, 15 ka tuig nga pastor sa laing pagtulunan kay inborn siya nga dili Katoliko. Hasta pa iyang pamilya dili Katoliko. Na siya mga igsoong pastor o pastora. Ang iyahang amahan magsasangyaw sa ilang tinuhuan. Si Pastor Nuidora, former Pastor Nuidora, nakatukod pag siya iyahang tinuhuan. Pero na-convert sa pagkakatoliko tungod sa iyahang nakita ang kasaysayan. Nga kining iyahang tinuhuan gitukod ra man day og ordinaryong tao, dili si Kristo. Muna nga matod pa niya unsa may katarungan nga magpadayon, magpabilin ta. Yan ang tinuhuan nga gitukod lang og tao. Kay klaro ra bagi kaayo nga kanang tinukod lang tao wa gyoy pasalig ang atong Ginoo Ariana. Pero ang iyang tinukod naa sa Efeso 5:23 matod pa diha si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang iyang simbahan. Og siya mismo ang manuluwas sa iyang simbahan. Kadtong simbahan gyud nga gitukod sa tong Ginoo dili tong angkon-angkon lang. Daghan ra ba kaayong mo angkon, brother? Daghan mo kayo ingon nga lawas man pud mi sa Ginoo. Ingon po tong uban, lawas man pud mi sa Ginoo. Pila na kabuok lawas? Makabasa lag tekstos Biblia. Kami tinuod kay mabasa sa Biblia. Oh. Nakabasa man pug laing teksto nga lahi pug ngalan. Ngalan pero descriptive name dili proper name. Tukod pud siya. Lain na pod nga teksto yang nakita. Lain na pong gitukod. Oh. Pero tanaw nimo ang kasaysayan sa Biblia. Kanang mga descriptive name diha usara na kasimbahan. Ginganlan lang sa lain-lain tungod sa hiyas ni anang maong simbahan. Pananglitan itawag siya malukpanon sa tanan. Tungod kay naa kaniya ang kinaiyas pagkamalukpanon, pagkakatolika. Ngayon sa brother nga sa sinugdanan, ang simbahan gitukod sa tong Ginoo katoliko na ba daan? Katoliko ng daan. Isla, kung saan pagkakatoliko wa pa man na makalukop. Dili man na mo ilhanan sa pagkakatoliko kanang nakalukop og dili og wala pa mulukop. Nga naman. Iyaman ang kinaiya. Kinaiya man na sa simbahan nga gitukod sa Ginoo nga malukpanon gyud. Mulukop gyud. Pareha bag kalabasa. Ang kinaiya sa kalabasa mukatay gina brother. Pero wa na magpasabot nga sa dihang wa pa kakatay nawala ang iyang kinaiya. Bisan sa liso palang gani siya, naanadaan niya ang kinaiya sa pagkamukatay. Mao po na ang simbahan nga iyas Ginoo bisan sa sinugdanan wa pa makalukop pero sa pagkatinuod na ang tinuod lang nga pagkasulti naagid ang kinaiya niya sa pagka mo Katoliko makailapon. Mana ang kaigsuonan nga mao na ang atong komentaryo. Muna nga, atong klaruhon kayo. So ato kusang ibalik, brother, kaya murag na importante kayo nga tawag. Sabat kayo, Brad to, o lagi nga, kinilaging pagpangangkon, labihang sayo na. Pero ang pagpamatuot mo na labihang lisura, labi pa o tama na ka sa angkon-angkon. Kaya ito kaskurti na may gingon nga kontra-dokumentum non-valid argumentum na magunsa man ang imong pagkamayong mga istorya
pagkamaayo gyud diha sa mga pangatarungan, pero ang imong gisandigan argumento ra kontra nga dunay dokumento nga atong kapasikaran sa maragod ng mangangkon kag yuta. Imong giangkon nga imuha ng yuta nga sa diha gipangayoan ka og mga dokumento, titulo uban pang mga supporting documents. Dili ikaw tag-iya. So manang bulyaso ka sa imong pangatarungan. Nga man na nga atong Ginoo ningon sa San Mateo City 15. Nga pagbantay kamo sa mga mini nga mga propita. Wala sila kaninyo daw mga karnero. Apan sama sila sa bangis nga mga lubo. So nga atong Ginoo nagpasidaan nya unsa man ning tuiga gisulti sa atong Ginoo. Naani sa mga tuig 30 ngadto 33 Anno Domini. Nya kanu sa man nang hitabo. Samtang atong Ginoo nagtukod nagkapunungan ang Divine Society, ang iglesia. Muna na sa San Mateo 16:18 atong Ginoo nagtukod. Nya kini yang gitukod dili mapukan, yang gipasaligan. Nya iyang giubanan sa kanunay sa Mateo 28:20. Ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod matapos ang kalibutan. Ego sum vobiscum in omnibus divos usque ad secula seculorum. So atong Ginoo na mahayag. Unya kinahanglan nga atong tuan ang atong Ginoo. Nya kining pag-ingon niya sa Mateo City 15, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta, nahuman natukod ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong di mapukan. Labi ang dagana ang ninggawas nga nagpatuo nga mga propeta. Nagpatuo sila nga nakikita kanilang Ginoo. Dagan kayo kunuhay nakita nila diha sa kapanganuran. So doon na sila yung mga predictions pagani. Ang uban kanila una na ang labihang gubuta tungod kay nanagna, pero ang ilang gitagna wa matuman palpak nga mga panagna. So naa niya ang gawas kaning niya. Una atong Ginoo nagpasidaan ang daan sa mga tuig 30 ngadto 33 Anno Domini nga pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta. Kay mo na sila daw mga karnero apan sama sila sa bangis nga mga lubo. Naon sa mga pagiha nga sila nahimong bangis. Nga kananaang gihinganlan kanana sa Mateo City 21 nga dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginghiraan sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Yon sa may kabubuton sa atong Ginoo. Unsa may kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit. Ang kabubuton mao ang gipadahan iyang bugtong anak aron muluwas kanato. Unya adiser usab siya misaka sa langit nagtukod sa iglesia. Mao yang mystical body kapunungan. Ngayang gipiyal ngadto sa mga apostoles. Una ngadto sa San Pedro ug sa mga sumusunod nini nga hangtod karon nagbansiwag ang walay bugto nga mga pangulo gikan ni San Pedro hangtod ni Pope Francis I. Unya kadaghan sa atong mga friendly discussions, dias debate forums, or mo kita atong paninglon nga kung kamo nang naa kinanglan manubag mo sa pangutana nga kay ang gitukod sa atong Ginoo di man gyud mapukan bisan pag-unsaon persecutions ug uban pa. Mananaang si Father Tertullian sa iyang panahon sa mga tuig 200 ngadto 300 mingon siya nga the blood of martyrs became the seed of the church. Sumatod pa nga ang bunga sa mga martyrs, ang mga dugo mao nay ang bunga ni ana mao ning ang simbahan nga dili mapukan gitukod sa atong Ginoo. Nga nagkadaghan nga naa sa buhat inay sila yan ang adlaw 3,000 kapin ang gipunyagan ni San Pedro sa iyang paghimo sa humili. Nanas buhat uno nga sa usalang kaadlaw sa humiliya kining pagwali ni San Pedro. Labihan daghan na ang nagpabunyag. Na nga kunya gipangluto sila panahon sa persecution, pero the more nga they were persecuted bato pas kasaysayan, the more milipang umidaghan sila. Wala na nga ang pasalig sa atong Ginoo nga dili mapukan, wala na ang na tuman gyud. Kay bisan pagpamatyon sila, bisan pagunsaon, indaghan man hinoon. Ato ding basahon as buhat 2:41 nga daghan kanila mituo sa iyang mensahe ni San Pedro. Nagpabunyag mga 3,000 mga tao ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. So niadtong adlaw 3,000 dayon ang nadugang. So nagkadaghan. So human nga nabanhaw ang atong Ginoo nga misaka siya sa langit, misaad siya nga iyang ipada ang Espiritu Santo, nga iyang pangayoon ngadto sa amahan nga mo'y mapuli kaniya. Iyon atong Ginoo San Juan 14:16 nga madto kos pong amahan aron
mangayo og laing manlalaban nga maguban kaninyo sa kanunay nga mo na nga gipada ang balaang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Mo niya nga ang San Mateo 16:18 dito silang Ginoong Kristo, San Pedro ug mga apostoles sa Cesarea Philippo, lugar sa mga 200 kilometers gikan sa sentro Jerusalem, nasakop usab sa Israel. Namulong atong Ginoo tungod kay si San Pedro mo'y mitubag usab. Nga lang kaninyo kinsa man ako. Nga man nga si ang tubag ni San Pedro matud pastong Ginoo nga dili kana iyang kabubuton kundi gikan sa Amahan. So man nga dito gitukod ningon siya daw Art Peter na upon this rock I will build my church. Unya kanusa man na hingpit na tukod matud pas kasaysayan ang Pentecost Sunday is the birthday of the church. Nya kanusa man na nahitabo uno ang pagdangat sa Espiritu Santo nga diin pipila nila nagtago-tago pero sa dihang midangat ang Espiritu Santo 120 sila ka mga magtutuon nagtigom didto sa taas sa sinakulo sa Jerusalem o midangat ang Espiritu Santo ubda na nga isog na kaayo sila nga nagsangyaw way ko kahadlok kami sangyaw sa ebanghelyo sa maayong balita ni Ginoong Kristo. So ang pagingon nga kanang commissioning nga naa sa Mateo 28:20 nga panlakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug sangyaw maayong balita ug hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod matapos kalibutan. Nya paatras ta San Mateo 28:19 ingon siya nga tudloi silang tanan sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Natiknot nga tanan nga gisugo sa atong Ginoong Kristo kinanan pagatudluan ang katawhan. O niya naamay commissioning kinsa may giwalihan. Siyempre ang giwalihan kadtong wa pagani mo dawat o ka nakaila ni Ginoong Kristo. Dili sama ning uban at may kigsunan nga nagwaliwali sa kasakag kabalayan nga nanaga ni Biblia nakaila ng Kristo. Pero ang mga apostoles ang ilang giadto, ang ilang gisangyawan wa gyud makailan ni Ginoong Kristo uban kanila wa pagyud gani mo dawat nabaws tanan wa may lihis Ginoong Kristo una na nga wa nila dawata. Ningon na naman ang commissioning ning ngadto sila sa kinalaing lugar ila mga respective area of assignments aron pagpaambit sa pulong sa Ginoo kamo na nga silang tanan bisa nagkatag sa nakalaing probinsya diha dapita sa Jerusalem pero ang gidala nila wa magkatibulaag kundi usa lamang ka krido muna na ang pagtuo nga silang tanan pareho dili kay nagsantaiya og pagtuo nagsantaiya og panudlo so dunay usa ka krido nga ilang gitudlo nya usa sa mga gitudlo muna na ang atong Apostles' Creed muna ilang krido nga bisan asa silang dapita magsuroy-suroy dili sila madiskarel sa pagtulon-an sa atong Ginoong Kristo kay dunay krido nga gisunod wa magsantaiya dili susama karon nga nagsantaiya gawas na lang nga nagsantaiya og sikta nagsantaiya og founder bisag kinsa na lang nagtukod-tukod nya ginamit ang Biblia nagsantaiya usag panudlo bisag kinsa nila wa magka hinunta dili magka unsa na parehoan ay o dili magka disgustuhanay yang usa ka tumong mao lamang kining 43,000 kapin ka naglaing sikta ay ilang tumong mao lamang pagluad sa Iglesia Katolika gitabangan og kaning niyang atake ang mga doktrina panudlo sa Iglesia Katolika. 43,000 kapin ka nagkalaing sikta gadunay usa ka tumong mao ang pagluad sa Iglesia Katolika. Giatake ang mga doktrina sa Iglesia Katolika. Mao nga mga Katoliko nga walay tuon way hanaw mahitungod sa pagtuong Katoliko dali kayong nangambak. Mo ni ang atong programa usa kini ka pamaagi pag-edukar sa mga Katoliko o kadto mga di Katoliko maminaw nga makaambit usab sila o maghimo sila o kanang gitawag og mga kanang pagtuon nga hawa sa sectarian biases. So man na nga ato kining gihimo ipaambit nato sama ra nga ang mga apostoles gisugo. So ang simbahan mao gyud gihatagag otoridad sa pagpaambit sa mayong balita labaw tanan ang pagsangyaw sa kaluwasan nga dili lang gikan sa mga apostoles. Nangamatay ang mga apostoles gipulihan sa ilang mga tinudloan o ang ilang mga tinudloan nanudlo o ang mga nanudlo mao gihapon dunay kutay kanang gitawag og teaching ministry nga walay bugto ang teaching ministry. So manang hangtod karon miabot kanato ilabaw tanan ang simbahan mo'y haligi og sukaranan sa kamaturan 1 Timoteo 3:15 kay dinhi sa simbahan sa kapunungan gihakot ang labihan daghana nga mga informasyon. Sa mapananglitan ang Biblia
ang mga sinulat sa mga apostoles gitigom sa usa ka dapit. Kinsay nagbuot niya na ang Iglesia Katolika. Mo'y nag-decide taliwala sa 35,000 ancient copies nga ilang nakulikta natapok sa usa ka lugar ang 27 ka libro sa New Testament. Ang Iglesia Katolika pinagis kanon o konsilyo. Nagkalaing konsilyo sa Iglesia Katolika mo'y mi-decide nga kaning mga libruha mo'y appeal sa compilation sa New Testament. Nga mao man ang history. Pero nga ito makaigsunan, dili gustong mo kay sa history. Ngayon sa may katarungan nga dili gustong mo kay sa history, kaya diha naman makita nga mabulyaso sila. So mananaa nga pipila sa itong mga higala diha sa debate forum sa Facebook nga mulikay gyud sa history. Tungod kay diha man sa history makita og ang ilang sikta kano sila nagsugod. Nga di magyud sila kadinay kay kanang kasaysayan gi-record kana coherence and cohesive. Nga gidawat kana sa mga dagkong universidad sa tibuok kalibutan. Mga standard references nga why gilabanan nga bisan usa ka sikta kun dili gawas sa kamaturan mo'y gibutang dinha. Nya nga nga atong mga kaigsunan nga mo deny gayod nga dili ta mo gamit ining history. Kay kung mo gamit sa history mahibaw-an ang ilang mga pamaagi nga dili di ay tinukod sa tong Ginoo. Wala nang labing pait kung history na itandugon. Wala man sila nga Biblia lang. Wala na ang panudlo ni Martin Luther nga Bible alone. So sa ka Bible alone theory, kay og Bible alone theory, wa man dito mabutang kinsay founder nila. Gawas na lang sa ipatuo nila ilang ang kunon ang sa Matthew 16:18 nga sila nang naa. Pero og pangutanon, kinsay pangulo niya lang ang mga tuiga, why ikatugan tungod kay nangangkon ra sama sa gingon sa unahan nga ang usa ka tawo miangkon sa yuta nga dili iya igo ras pagpangangkon pero why mga supporting documents sama sa mga titulo nga siya mo'y tag-iya. So sa di pa nato ihatag di badto to atong tagdo ning text gikan sa 852 ay matud pa napay uban mga brad nga so personal po ni sa laing sikta dila nato basahon. So iharap po ning reaction. So salamat kayo 852. Kini mo hang gi-text 852 last 3 digits 852 tinuod jud ni. Pero dila nato basahon kay medyo unethical kayo ni sa mga laing sikta. So, mananaa nga, so, dila na ito basahon, kay unethical kayo ning, atos laing sikta, kung nato ning basahon, tinuod ni imong pagbati. Salamat kayo nga imong gipaambit, ang imong mga panahom, mga nauna, mahitungod na ang nila. So, maulagi na, nga, so, di apelain, nga, matuod gida ang Katoliko. O, siyempre, waman ta mag-angkon-angkon diri, waman ta magpatuo, nga, kininiang nangangkon lang tayo, pagkahuman, why mga dokumento sa mas tong gingon barahan sa kamaturan nga kung ikaw mo'y legal nga tagya sa yuta doon na gyud kay mga supporting documents nga legal sa balaod. Pero angkon-angkon lang kang dili imo sa dihang adto na husayon sa korte impas-gapas yun na imong pagpangangkon. Mao ra pod ni sa simbahan sa kapunungan nga gitukod sa atong Ginoo nga ipatuo nga sila na. So depay laing Brad gikan sa last 272. Sir, palihog ko og explain kinsang papaha ang gitugyan o gibinlan ni San Pedro sa iyang pagkamatay. So, matud pa sa record, salamat kayo. Last 3 digits 272. So, sa atong record sa kasaysayan, namatay si San Pedro 67 AD. Di sa siya namatay dito sa Roma. So, sayop nang giingon sa itong mga kaigsunan, why mabasa litra por litra nga niadto si San Pedro sa Roma. So, ang kasaysayan mismo, ang mga local historians panahon nila, labi pa si Flavius Josephus, nga mo'y local historian, bisag basahon ni sa kanang gitawag local history nila sila dito sa Roma. Kung sa tuadri Philippine history man. So, bisag basahon panang naa sa local history nila dito, naagyod na katatak nga si San Pedro dito gipatay sa Roma. Gilansang sa krus nga pinatuwad ang ulo. So, dili gyud na mabakwi sa kasaysayan. Unlike nga itong mga kaigsunan nga hilig sa litra por litra nga mabasa lang sa Biblia, dili na sa history kay Biblia lang. So, muna na nga, di man punta makapugos nila, kay mo na ilaha. Pero mao lagi na, labi pag mangangkon, impatso gyud ka kung wa kay mga dokumento ikatugan. So, atong balikon, ang request sa ato ang texter 272, last 3 digits 272, palihog og explain. So, kinsa kunoy gipulihan o gibinlan ni San Pedro.
Kinamduman nga si San Pedro namatay sa mga tuig 67 Anno Domini. Unya ang mipuli kaniya mao kini si San Linus. Inamatay po ni si San Linus pagka 76 AD. Ito pa urag nagbaylo ning 67 namatay si Saint Peter. Nga namatay po si San Linus 76 AD. So ang kining pagpili sa Santo Papa wala niya nga magtigom ang Collegiate of Cardinals. Nga gipaklaro naman gid na karon nga ang College of Cardinals mag-convene. Wala na nga kung dunay Santo Papa mamatay, labi pa bago pa lang namatay si Pope Francis, kining kuan Papa Juan Pablo II, si Pope John II, matuntuhan nag-convene ang mga College of Cardinals tibuok kanasuran, nagtapok dito sa Sistine Chapel. Unya motong napila si Pope Benedict XVI, human namatay si si Saint John Paul II. Unya ning resign man si voluntaryo man nga ni-resign si Pope Benedict XVI, nagtapok, nag-convene na po ang mga College of Cardinals. So, tanang mga Cardinales, tibok kalibutan, lakip na ni Cardinal Tagle din sa tuwas Pilipinas, usa ni sa mga candidate nga mahimong Pope. Kaya doon na ni sila kining gitawag og election sa ilahang kining ang pagpili. 2/3 vote pa to, majority, muna na. Unya, muna na nga kinsa may na pili diha, nga bisag kinsa nila pwede gani mo botar sa ilang kaugalingon, mo nominar, pero natay gitawag og 2/3 bata o na ato lang ng ukayon unya kay medyo taligam anta sa proseso. Basta gyud na ang pamaagi magtapok na sila nya tanang college of tanang mga cardinales tibuok kalibutan kandidatos pagka Santo Papa. So muna na nga nag-elect ni sila. Kini silang sa panahon pa nila sa dihang namatay si San Pedro. So muna na nga muna sa ilang lokal lang dito kay wa pa man gyud mo abot pod sa tibuok kalibutan ang Iglesia Katolika niya itong panahon na. Ewa pa magay dinis Pilipinas, 1521 manggani niabot ang Catholicism. So, labihan dugayas, katuigan. Tuig 33, Anno Domini gitukod ang simbahan sa atong Ginoo. Niabot dinis Pilipinas, tuig 1521. So, dunay usa ka libo kapin. Ka mga katuigan pa, usa pa gani nahidangat ang Iglesia Katolika dinis Pilipinas. Mao man ay naas Philippine history gani. So, dili kay angkon lang ta, ultimo ang Philippine history nagmatuod nga Philippines was Christianized in the year 1521 when Magellan came to the Philippines. Nga na magani kanta si Yoyoy Villamin ni ana, inomdom ko nga ipatukar na sa mong social studies teacher sa high school pa ko. So pamaagi ka na nga diin ang mao mga estudyante makahinomdom pinagi sa awit ni Yoyoy Villamin. So muna na nga uyog sa expedition ni Ferdinand Magellan mao na si Father Pedro de Valderrama nga konekta sa tong timan ito na aging Domingo nga muna na ang si Senyor Santo Niño ang imahe ni Ginoong Kristos batang gamay pa siya mo nang gihatag ngadto sa taga Sugbo sa diyang midawat sa bunyag silang raha humabon. So muna na ang kasaysayan nga namatay si San Pedro mipuli si San Linus nga mao ilahang napilian nga namatay si San Linus gipulihan ni Saint Anacletus nga doon na ni siya angga nga Cletus. Nga kani si San Linus naman ni sa Biblia si Lino nga napil sa pangumusta ni San Pablo. Nga namatay si Anacletus ikatulong nga Santo Papa gikan San Pedro, mipuli niya si San Clemente IX. Namatay si San Clemente IX niadtong tuig 97 Anno Domini, mipuli si San Evaristos sa tuig 97 AD. Nga namatay siya pagka tuig 105 AD. Nga may sunod si Saint Alexander I. Yagikan kaniadto do na kitay 266 na kasanto Papa. Kini si Pope Francis I ang ato ang present Pope, ang present nga pangulo sa Iglesia Katolika. Muna niya ang ika-266 kasanto Papa gikan ni San Pedro. So muna atong credential nga dunay walay bugto ang kutay sa mga pangulo gikan ni San Pedro. Muna nagpangutan unta sa tuig sa gatos kinsa may pangulo sa Iglesia Katolika dunay katugan. Tuig 105 to 115 Anno Domini si Saint Alexander I ang ikaunom nga Santo Papa. Nya garita mga tanas tuig 200 kinsa may pangulo sa Iglesia Katolika naa sa tuig 199 to ngadto sa tuig 217 naa ang ika-15 ka Santo Papa si Saint Severinius. Unya garita panahon sa pagkatao ni Constantine the Great nga mao'y gipamasangil sa ubang mga sikta nga mao'y founders Katoliko
naa si Saint Denis, ang ika-25 ka Santo Papa, nga nahimong Santo Papa gikan sa tuig 259 ngadto sa tuig 268. Nga natawo si Constantine the Great sa February 27, tuig 272. So, ang Santo Papa sa panahon nga natawo si Constantine the Great, mao si Saint Felix the First. As si Saint Denis, ika-25 ka Santo Papa, natawo man siya sa tuig 232. Unya mipuli ni Saint Denis, mao si Saint Felix the First, ang ika-26 ka Santo Papa. Muna na ang moingon tas itong mga kaigsunan, kay inyo mang ipasangil nga si Constantine the Great, may founder sa Iglesia Katolika, naabay balay nga mag-unawa pa'y panday. Kay wa pamataw si Constantine the Great, doon na nay 25 ka mga pangulo ang Iglesia Katolika, gikan ni San Pedro. So muna lang ay ilang mga pangatarungan, impas, gapas. Kay naabay simbahan nga natukod na wa pamataw ang founder. Naabay kapunungan nga diha na ang founder wa pamataw. Where in fact, ang history nagsaysay nga si Constantine the Great mao ang unang Roman emperor nga na-converted into Christianity. Inaabday magtutukod nga siya po'y nag-convert siyang kaugalingon. So muna na nga kung arita sa history, muna na ang ilang mga pangaturungan, impas, gapas, mga pasangil nga si Constantine the Great may founder. Natay libro niya na, libro sa usa ka pundok na tagaan ta niya na, nga nindot kay cover baga pagyod. Pagantod karon atong gitipigan, perti pang bag-uha. So naa dito nga si Constantine the Great kunoy founder, pero why referensya asa nga standard reference taman ra sa ilaha mga nauna. Una na nga kini niya mga pangatarungan nga mugna-mugna lang. Wala nang iya na sa magsisibya kung sa estasyonan pa, well abot ang mga management sa mga estasyonan. Wala na ang pag-ingon nga si Constantine the Great may founder sa Iglesia Katolika. Wala nga atong pangutana doon na balay nga mag-unawa pa'y panday. Kaya wa pamataw gani si Constantine the Great nga may gipatuo nila sa ilang mga sakop nga may founders Katoliko, doon na nay 25 ka pangulo ang Iglesia Katolika. Muna nang impas, gapas ang ilang pangatarungan, kung nga rin natas kasaysayan, munang di gyud sila musugot nga atong basahon ng history. Kay kung ato nang basahon ng history, may bawaan man sad kanus ala natukod ning punduka. So kay natukod ning punduka, mga dinhi naman sa mga 1900, dire na mga 1700, ulahin na kayo, mga kapin ng kalibo kapin, ka mga katuigan, human misakas Kristus langit, usa pa natukod ilang sikta. Muna na ang di sila gusto kasaysayan, kay mabulyaso man ang ilang pangatarungan. Muna na ang kung mugamit na sila Biblia, igo lamang sila nagangkon-angkon, kawa, gyud sila labot niya na, kay dili sila ang matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, kun dili ang matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, munang way bugto sa mga membro ug pangulo gikan sa anyo 33 ug hangtod karon ug hikit-an tana nga mo na iglesia kinahanglan magpasakop kana kay ato kanang natural nga katungdanan ang pagpangita sa matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. So munang naa. So atong agda nga mingon sila nga dili si Cristo founder sa Iglesia Katolika, na ang pangutana kinsang tawhana. Ayaw na lang si Constantine the Great kay wa pamataho si Constantine the Great, doon na nay 25 ka pangulo ang Santo Papa. So impas gapas ng gihapon. So atong yatag ni Brad Tuto alang sa dugang pa. Salamat kay brother sa nindot kay nimo nga tubag nya. Pangutana magod kinsay sunod ni San Pedro. So naa dinhi sa history nga si San Linus, no? Si Pope Linus. Anya unsang tuiga siya nagdumala naa sa 67 to 76 AD. Nya asa mabasa siya sa Biblia naa sa 2 Timoteo 4:21. Matod pa dinhi sa The Living Bible, do try to be here before winter. Eubulus sends you greetings, and so do Pudens, Linus, Claudia, and all the others. May the Lord Jesus Christ be with your spirit. Farewell, Paul. Mamani katong sa greetings, no? Napil si San Linus dias pagpangumusta. Nya, og tanaw nimo ang history, si San Linus ikaduhang papa, Santo Papa gikan ni San Pedro. Umunay kamatuoran kay igsuonan. Lamat kay sa pangutana. Na balik ko na to ang pangutana sayon ragi kayo. Nga
O naay mo sa kasakas yung mga kabalayan, mga igsuon ng mga Katoliko. Sayon na kayong pangutana. Nga, kana magligo-ligo ibn lagot. Imog yung ditsoon. Nga kaning simbahan nga imong karong gisangyaw, imong gihaguan pagsuroy-suroy, mao ba ni ang simbahan gitukod sa Ginoo? Agmoangkon basahe dayon sa San Mateo 16:18. Nga naaman dapit katapusan nag-ingon, bisan ang gahom sa impierno dili makabuntog sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Nganong di man makabuntog, nganong naaman kanunay tungod kay ang Ginoo mag-uban kanunay. Naasan Mateo 28:20. Jadi lang kay ang Ginoo mo nang gisaad pagit sa Ginoong Espiritu Santo nga mag-uban para nga kining simbahan na dili masayop diha sa pagpanudlo. Muna nga kon baliko na to ang ato mga kaigsuonan agpabilin ra gihapon ang assignment hantud doon. Kay mayong lang mo balik mo kontak ibinlan man to ni Brad Earl og cellphone number antod karon murag wala pa nila makita ilang reference kay wa pa man gid mo kontak ni Brad Earl. Mo na ingon ana kahaguka ang ang pag-angkon-angkon nga walay igong pasihanan. Mo na mga kaigsuonan nga mga Katoliko ayaw mong ditso og balhin nianang mga simbahan nga karon lang mitungha. Labi na ni karong mitungha lag 1900. Pero tira bagyang agresibo ha kayo. Nga wa ko ni relihiyong makaluwas. Ay relasyon ra ngadto sa Dios. May kagrelasyon sa Dios nya wa di ka mo tuo sa unang simbahan nga gitukod sa itong Ginoo. Nam na sa Lucas 10:16. Giatubang sa Ginoo ang mga apostoles nga una niyang gitukod. Mingon siya, ang nagdawat kaninyo nagdawat kanako, namati kaninyo namati kanako, og namati usab sa amahan nga nagpadala kanako. Usa klaro kayo og tin-aw nga kana na ang kanang pangangkon sayon kay na. Pero ang pagpruiba yan ang simbahan na mao perting apikiha. Kaya mo na baliko na mo kung ang simbahan Katoliko mo ipangutanon ni ana sayon kay na matubag gayud tungod kay do naman tay kutay pangulo nga walay bugto gikan sa anyo 33 hangtod karong panahon na. Muna nga ang pagkakatoliko mao na usa sa ilhanan o ang pagkakatoliko dunay duha kabahin. Unsa man kanang pagkakatoliko sa dapit, kanang pagkamalukpanon sa tanan, o kanang pagkakatoliko nga naa sa tanang panahon. Una, katoliko sa tanang dapit, naas tanang dapit, katoliko sa naa sa tanang panahon. Tingalig masuon nila ng naas tanang dapit, kaya kugi man puslag sangyaw, pero kanang pagkanaas tanang dapit, mawidi na gid nila masuon. Nga naman, mao lagi na nga dihas tong pangutana ay kining atom kaigsuonan kabalo manguta sa history sa ilang simbahan. Mao na nga ato dayong us-usa gamay ang naa sa history kanus as lagi tukod. Pananglit ang usa ka simbahan gitukod lang sa 1872. Atong us-usan ang atong pangutana anha manukan sa 1800. Isag arita sa 1850. Kinsa may nangulon nyo sa 1850? Bisag ari ka sa 1860. Kinsa may pangulo nyo sa 1860? Anya atong ingnon nga mao na himong sumpay pabalik ngadto sa mga apostoles o ngadto ni Jesucristo. Kana mo'y pangutana. Nga maingon na lang ang uban natong kaigsuonan nga mubalik rame kay nabilin ang mong referensya. Nang ano man nga inyong manggibilin, nga ang inyong tuyo sa pag-anha sa mga pagsakasakas mga kabalayan, mao man ka ang pagsangyaw, pagtudlo man ka sa kamatuoran sa mga tao labi na sa Katoliko. Anong inyong man gibilin?
Inyong gibilin o wa gyud mo ikapakita. So, mao na atong laruho na lang. Nga inyo bang nabilin ba o wa na ba gyud mo ikapakita? Kay inig moingon nga mobalik ra ko, di man makabalik. Anay dako kayong problema sa usa ka kanang pangangkon lamang. Una mga kaigsuonan, so ato nang bantayan. Nya mo lagi na nga matud pa ni San Juan sa mabasa na to sa Biblia sa 2 Juan 2 sa 2 Juan 1:10 ngadto sa 11 mao ni giingong San Juan busa kun may muanha kaninyo adili magtudlo nining pagtulon ana ayaw siyag dawata sa inyong balay. Unsang pagtulon ana? Pagtulunan sa mga apostoles nga gibilin sa atong Ginoo o pagtulunan ni atong unang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Pero mayon sila nga nahanaw man to. Kay giluto sa mga apostoles nagkaguliyang. Nahanaw, nawala, nakapanudlo, nagsayop. Maipod mo no? Kay ang gitukod sa Ginoo nahanaw kining inyuha nagpadayon. Nasayop ba? Mo nay pangutana sa atong mga kaigsuonan nga moingon nga na-apostasiya daw, na-apostata. Ang simbahan nga gitukod sa Ginoo nakapanudlo kuno sayop, nahanaw daw. Na ang pangutana kaning pag-ingon nimong nahanaw, na-apostata, nakapanudlog sayop, tinuod ni dili. Ilag, moingon gid sa Brad Earl nga tinuod na. Na pangutana karon sa pag-ingon sa Ginoo sa Mateo 28 bersikulo 20, magauban ako kanyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Et ego sum bubiscum in omnibus dibus osqui ad sicula seculorum. Na sa pag-ingon sa atong Ginoo ni ana ang pangutana na makakbang atong Ginoo o wala ba mamakak ang atong Ginoo sa pag-ingon niyang mag-uban siya kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Mayong ginas lang wa mamakak. Nakaron kinsa may namakak? Ang San Mateo 28:20 nga giingon sa Ginoo nga mag-uban siya kanunay o kaning giingon ninyo nga nahanaw ang gitukod sa tong Ginoo. Kinsa man roy namakak? Nga atong Ginoo o kamo? Mao na mga kaigsuonan. Nya do na pagigiingon sa Juan dinhi. Asa man mabasa? Na asa 1 Juan 2 bersikulo 18 ngadto sa 19 nga kini ato mga kaigsuonan proud kay dili na sila Katoliko. Maingon na dayon sila sa Katoliko pa ko wa ko pabasahag Biblia. Sa Katoliko pa ko daghang kay kog bisyo, palahubog, sugarol ug uban pa. Pero karon nga nian ako ning punduka wala na maayo nakakita na ko Ginoo. Betan ako na to nakakita na baka Ginoo ning hawa na kas tinuod. Na sa 1 Juan 2:18 ngadto 19, mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo. O karon ani ana ang daghang mga kaaway ni Kristo, kun antikristo. Busa masiguro na to nga duol na gayod ang katapusan. Sa 19, mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato, apan namiya sila aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. Unsa kunong dili kauban nato? Mga kaaway ni Kristo o mga antikristo. Na sa ilang magasin, klaro kayo, usa sa mga dagko sa tinuhuan sa ilang magasin nag-ingon sa Binisaya, kasagaran namo nining punduka nga niya karon dinhi kaniadto mga Katoliko. Na kinsa may naigo sa sulat ni San Juan sa 1 Juan 2:18-19. Ang Katoliko ba? Kamo nga namiya mao naigo ni ana. O kaning sulti ni San Pablo mo grabe-grabe. Sa maayong balita Biblia Galacia 1:8 matod pag San Pablo, bisan pa kami o anghel nga magwali og lahi ipatunglo siya. Na
Unsa giingon ni San Pablo, bisan pa kami. Unsa man San Pablo? Siya mo the last, mo say gitawag og the last apostle. Si San Pablo, apostol. Matud pan San Pablo, bisan pa kami. Bisan pag mga apostoles nga tinuod, magwalig lahi, ipatunglo. Bisan pag tinuod nga anghel, magwali og lahi, ipatunglo. Unsa nakaha nang nagwalig lahi, unya nagpaanghel-anghel, nagpaka-apostoles pa. So samot na ginang matinunglo. Dili kita mo inisulti ni ana kun dili naa ka na sa sulat ni San Pablo ngadto sa Galacia 1 versikulo 6 ngadto sa 8. Mga kaigsuonan. Nya, moingon ti Isla, mga apostol man na. Asa man mabasa sa Biblia nga ang Ginoo gyud mismo misulti gyud mahitungod ni ining mga tawhana. Naas Biblia oy. Naas San Mateo City. Nga dili gyud dawaton sa Ginoo. 20 ngadto 23. 21 ngadto 23. Mao ni ang atong mabasa mga kaigsuonan. Sa 20, busa mailah ninyo ang mini nga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Usa na sa binuhatan. O niya, matud pa ni Kristo sa Mateo City 21, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. 22. Sa may gingon ni Kristo, niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa og naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan. O tanawa na, dili ba dako kayo us di ba maayong buhat na brother nga magwalip ginamit ang ngalan sa Ginoo? Nagbuhat pagig milagro, pinaagi sa ngalan sa Ginoo, tanawa ng sa telebisyon. Naay usa ka magwawali diha nga daghang kay siya mga testimonyo nga daghang nang ayo. So milagro na. Nagdala sa ngalan sa Ginoo. Milagro na. Pero pangutana, unsa may giingon sa Ginoo niya ng mga tawhana? Matud pa sa San Mateo City 23, apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Si San Juan, giingnan niya, ipainumduman kitang San Juan, akadtong namiya sa tinuod nga pagtuo, antikristo, o kaaway ni Kristo. O si San Juan, paghihapon mingon, nga kadtong nagwali og lahi, dili gani ipatimbaya, kay kadtong kinsa kadtong mutimbaya, kanila nakaambit sa ilang pagkadautan. Ilang daotang binuhatan. So daotan dayang binuhatan ng magwalig lahi. O niya matod pa sa atong Ginoong Hesukristo nga papahawaon kay wa mailhi sa atong Ginoo kay mga makasasala. Na kamo mga kaigsuonan nga naminaw namo bisan dili Katoliko, pamalandungin yung ayo. Magpabilin ba mo tinukod og tao nga wa gi pasalig niya na nga wa bay ning pasalig. Di pareha sa tinukod sa Ginoo nga naagi pasalig sa Efeso 5:23. Nga siya maoy ulo sa lawas, katong lawas nga Tinuo, dili tong angkon-angkon. Nga maong simbahan og siya mismo maoy muluwas sa iyang lawas nga mao ang simbahan nga iyang gitukod. So pamalandong mo. Ayaw mo pabilin ng tinukod lag tao kay kung mao na nga magpabilin mo anang tinukod lag tao, may pa magtukod lang mo kinyo ha. Kay medyo mosinso pa siguro mo. Pero niya nindot ang giingon sa Ginoo, bisan pag maimo ang tibok kalibutan, pankawad-an kasi mong kalag, wa gihapoy mahimo. Busa kon mi dangop lang ka, miuyon lang ka ng simbahana, mianang pagtulon-ana, tungod kay gipa-eskwela imong anak, gitagaan mong balay, gitagaan mong bisan unsa nga kananang in return imuhang ibaylo ang imong kalag ni ana. Atong pahinumdom nga atong Ginoo kanunay nag-aghat nato. San Juan 10:16.
giangko na sa itong Ginoo nga daghan siya karniro nga wala sa iyang turil, wala sa iyang simbahan. Pero wala gid siya moingon nga pabilin lang mo diha kay luwason talagi mo. Ang importante lang nga naa mo maayong relasyon rin ako. Oh. Wa mo ingon itong Ginoo. Unsay giingon niya San Juan 10:16? Ang atong giingon, bingon. Aduna ko'y mga karnirong wala mahisakop dining maong turil. Kinahanglan nga dadon ko sab sila dinhi og mamati sila sa kong tingog. Aron adunay usa na lamang ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Wa gyud ang Ginoo maguna-una nga ang iyang katawhan magkatibuag sa kabulag-bulag. Usa di ta magpabilin. Yan ang simbahan nga tinukod lang og tao kay unsay hinungdan ni ana miabot na karon og 43,000 kapin ka simbahan kanagalain laing simbahan nga tinukod og ordinaryong tao. Ang atong buhaton mabalandong ta tun-an nato ang kasaysayan. Ayaw mo pag tuo nga Biblia lang. Pabilin lang mo anang Biblia lang, di gid mo makakaton. Ang kanadi ang simbahan nga imong gipasakupan, tinukod lang ordinaryong tao, nga dili si Kristo. Tun iyang kasaysayan, sama sa gibuhat ni Pastor Noedora, former Pastor Noedora. Nga gitun-an niyang kasaysayan, dito nahibaw-an niya ang Iglesia Katolika, tinukod di ay sa itong Ginoong Hesukristo. Busa, mauna, mga kaigsuunan, na atong balikon pagpanawagan nga ang former Pastor Noedora muanhi sa ato ang parokya pinaagis Biblical Apostolate pinaagi ni Ma'am Remy Archaga nga maugyoy naningkamot nga iyahang ma-communicate iyahag yung maistorya si former Pastor Noedora pinaagi po Brad Earl kaya na may number ni si Brad Earl ni former Pastor Noedora kumpirmado gyud nga moanhi si Pastor Noedora karong dinistong parokya karong Marso 5 og 6. Nya kadtong mga nagduha-duha na silang pagtuo o gusto mo tambong mo sa himuon nga testimonyo ni Brad Noedora dinhi sa atong parokya ni Senyor San Miguel. Diha gid sa simbahan. Conversion story ni Pastor Noedora yang testimony. Nya ato pong paningkamutan kay kanang 5 Sabado na atong paningkamutan nga ato po siyang invite din sa stasyonan sa DXUM para nga ato siyang pahatagon pod og conversion story nga naunsang pagkaagiha nga nahimo siyang Katoliko. Naarabay mo ingon nga gibayran kuno na mudako na noon yung problema ani niya pangutana gibayran man ka pila po'y bayad nga dili basta-basta nang kinsay ning bayad dili basta-basta nang gibiyaan ni Pastor Noedora ang iyahang sweldo gikan sa gawas. Magdawatan siya og $1,000 a month. Nya pila man na niadtong panahon na 56. Nya i-convert nimo into piso ang 1,000 times 56 nahimong 56,000. Iyahan ang gibiyaan tungod sa kamatuoran. Kaya ang Ginoo mingon bisan pag maimo ang tibuok kalibutan pankawad-an ka sa imong kalag kay tuwa ka dili kamatuoran awa gihapoy hinungdan. Busa pamalandungin niyo mga kaigsuonan ang inyong gipasakupan. Nya ni ay text gikan sa atong igsuon si Sister Annie Santander. Matod pa good AM good AM ang Katoliko ingon ang lain sikta nga dako daw sayop ang mga panudlo. Ilaha raman ang hunahuna. Mayingon gislana aron dili ta aron matigwalaan ta. Imo man nagtrabaho gyud sa kontra. Tig pasalaak. Una ingon sa tong Ginoo nga ang dili mutabang nako pagtigom nagpatibulaag. Wala nga ato nang timan-an. Brother, kasi na last statement siguro nimo kay murag hapit ng oras. Salamat kayo, Brad. Imaya yung pagpaminaw ni Brad Prosiso Fernandez diya sa Miligan, mulapis sa Pugalisor. Nga ni Brad Rinante, may isang pagpaminaw diya sa Barangay Sudlon, mulapis sa Pugalisor. Nga silingan da ito niya, Brad to, ang dito diya nakigambit sa atong balay. Nga nga magtuon pa sa daw. So mahinaot ta nga
iyahag yung tunan free from sectarian biases. Yamay ting pagpaminaw sad ni Brad Patricio Ibanez. Nga mo'y kauban ni Brad Renante Sumulong. Nga naminaw karon sa tuang tulumanon. Nga taga good morning Brad Earl katoni. Okay, nagka-meet put mi ni kanunay ni siyang naminaw si Brad kuan Renante sa atuang tulumanon. Nga nagkakita mi dito sa parokya sa katiguman sa Biblical Apostolate na mananaang nagkaila mi. So iya ditong silingan. So ikaw na lay follow up Brad Renante. Nga napamagitoy wa gyud nila matubag pa nga moto gi assignment mo sa ilaha nga motoy among ipatubag. Kay ila man giangkon ang sa Mateo 16:18 nga sila na. So ila hagit tong pangitaag tubag. Nga matud pa gilisod-lisod, lisod gyud ni. Sa maragod sa usa ka estudyante nga ni-take og exam, nga white untuon, na lisod gyud pero ang nakamao katawa-katawa lang. So lisod gyud ni, labi pag angkon-angkon lang nga way ka prueba. So wala naman kita ikong panahon. May lang pagpaminaw nimo diha Brad Renante Sumulong og ni Brad Patricio Ibanez. Inautunta nga ato ning makuan gyud. Hukason nga atong garbo, ang kamaturan way atong ipatigbabaw kay ang kamaturan malisod pa may bukos kawayan. So wala naman kita ikong panahon. May na lang pagpaminaw sa nato mga listeners sa tibuok yod nga magding maabot sa signal sa tuang DXUM FM nga diri nanukad sa lungsod sa Mahayag. So magampo kita sa katapos sa pagampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat kayo sa panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat sa mayong panglawas, sa mayong panahon o nining kahigayunan yun nga din among napaambit ang mga pagtulunan sa Iglesia Katolika na walain imong tinukod nining kalibutan na. Inautunta nga ang kaalam nga among naambitan, inautunta nga ang among mga kaigsunan nga nakadungog, nakabati niini, nga ilaw sab kining ma-internalize, gila sab kining mapaambit sa among mga kaigsunan aron nga kini gikan nining nga henerasyon o hangtod pa sumabot nga henerasyon hangtod sa imong pagbalik. Kini pabilin ug sa kanunay mambit-ambitan. Ipalayo sab kami Ginoo among ituboy nga kanimo, nga imo kaming ipalayo sa mga disgrasya ug kadaot sa among pagpamauli, ilabaw tanan. Ipalayo kami sa mga dautan nga buot mo patay o kaha mo guba sa among kalag ug lawas. Naot nga imong balang espiritu kanunay magagiya kanamo. Padala imong mga balang mga anghel aron mo'y magasapnay kanamo matag lakang nga diin asa kami padulong ining kalibutana. Ing tanan among gisalig kanimo nga mga among mga sponsors hinaot nga mga makabuhong walay makabuhong nga panalangin imong ihatag kanila o kaha tibuok panalangin nga makabuhong imong ihatag ngadto kanila. Imong tanan among mga tigpaminawan. Ing tanan among gisalig og gipasalamatan. Labaw sa tanan among gidayeg usab ang ang inahan sa Santa Iglesia, Maus Birhen Maria nga unang midawat ni Ginoong Kristo. Sustanan na lang mga anghel, mga santos langit libot sa imong trono. Amoy kaong gidayeg ug himaya. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan lang sa among Mayor Honorable Lorna Espina, sa Vice Mayor Honorable Camila Diaz, ug sa tanang Sangguniang Bayan members pinanguluhan sa among Station Manager Sir Jaime Dulyantes. Sa ngalan sa among Padre Cura Reverend Father Ramon Hilot o kang Reverend Father Fred Kailan o sa ngalan sa among Biblical Apostolate Chairperson Ma'am Remy Archaga, sa amo diayong Biblical Apostolate nga Treasurer si Ma'am Marina Magno. Nya sa ngalan sa amo ang mga texters, sa amo ang mga listeners o sa ngalan sa Pikas Lawak si Ernie Cañete. Sa ngalan sa among kauban nga wala karon dinhi Brad Jonard Calbonero o Brad Jan Lumayag. O sa ngalan sa usab sa amo ang kauban Brad Sanchez kauban ako karon. Ako moingon hangtod sunod higayon samang takna og istasyon. Mayong buntag mahayag. Mga kaigsunan, kadto ang tulumanon sa Biblical Apostolate sa San Miguel Paris Mahayag, Luca Pido, hangtod sunod takna og istasyon.